Sa paghapak sa Bagyong Odette sa nasud, tibuok pwersa ang GMA Regional TV sa paghatod sa mga pinakaulahing balita gikan sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Ani report. Mao nga mibakwit na ang mga residente nga nanimuyo hadu. Wala gayud nagpaulahi ang GMA Regional TV sa paghatod sa mga importanteng balitang lokal bisan atol sa paghagupit sa bagyo. Una pa man gitumbok sa Bagyong Odette ang mga lugar sa Visayas ug Mindanao, nakapwesto na ang GMA Regional TV correspondents sa managlahing strategic areas aron mahatod ang mga impormasyong kinahanglan sa publiko aron mahimong alerto ug mapangandaman ang posibleng epekto sa bagyo. Sa Surigao City, nga usa sa mga ilabihang naigo sa Bagyong Odette, naghatod og mga eksklusibong video ug istorya luyo sa paghagupit sa bagyo. Sila GMA Regional TV 1 Mindanao correspondent James Paulo Yap, kauban si video journalist Makoy Sempron. Nasaksihan sab sa GMA Regional TV News Team ang pag-igo sa bagyo sa Surigao City, lakip na sa Caraga Region. Kapin 24 oras sab nga wala na kontak ang maong news team, human na putol ang linya sa komunikasyon tungod sa epekto ug kadaot dala sa bagyo. Si GMA Regional TV 1 Mindanao correspondent Cyril Chavez ang naghatag og pinakaulahing update gikan sa Cagayan de Oro City. Giatubang sab nila GMA Regional TV Balitang Bisdak correspondent Nico Sereno ug video journalist Jun Solon ang peligro aron lang makahatod og pinakaulahing balita kalabot sa paghagupit sa bagyo sa Eastern Visayas. Sila regional correspondents Alan Domingo, Luan May Rondina ug Femari Dumabok ang nahimong mata ug mihatod sa mga balita sa paghapak sa Bagyong Odette sa syudad ug probinsya sa Cebu. Nabatyagan ang kabaskugon ni Bagyong Odette diri sa Southern Iloilo sa Western Visayas, tibuok pwersa sab ang GMA Regional TV 1 Western Visayas sa Bagyong Odette coverage. Sa lungsod sa Hinigaran sa Negros Occidental nga usa sa mga naagian sa bagyo, eksklusibong nakauban si 1 Western Visayas correspondent Adrian Prietos ug video journalist Reynald Castillo sa usa ka rescue operation. Gihatod sab ni Zen Kilantang ug video journalist Romel Porquia ang mga importanteng balita sa Southern Iloilo nga ilabihang naigo sa bagyo. Lakip sab sila Daryl Marie Sarmiento ug John Sala, kauban ang ilang video journalists nga sila si Hans Desierto ug Cirilo Rendoque. Nakaalerto sab ang news stringers sa managlahing bahin sa riyon. Mitutok sab sa paghapak sa bagyo ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia team. Bisan unsang oras ug panahon, among ipasalig nga andam ang tibuok pwersa sa GMA Regional TV News sa paghatod og mga balita ug impormasyon ilabi na sa panahon sa emerhensiya. Nagpamatuod sa among buong pusong pagserbisyo kay Local News Matters. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa 1 Mindanao.